Kuno umakaw, hindi ka sa tuyain. Awam mo lang tati makorkwartada ba kahit. Na doon sa pay di kwartanan niya tampay jay kanto ba kahit. Ay, naapa. Ni, lakay. Hoy, lakay. Ampay. Ampay, tadata ka, pay. Ampay nga nakatunga nga katalakay. Ay, naapo. Aldawan. Ang kagsukatan ata, di pa nagsirat mo ti trabaho. Naladaw kan. Manjakon ba kahit nabanbanuga kaon madikitig trabahon ba kahit manjakon ba kahit na umakaon nabanbanuga kaon ba kahit agasam inaldawa kag tartarabaho ba kahit ay naabogam na ang pangay awam mo lang tati makorkwartada ba kahit ay naabaw kinay ang pay di or-or-rong tabakait. Ay na ano pay di utang tabakait. Ay nabaw. At na doon sa pay di kwartanan niya tambay jay kanto bakait. Pakasaman kumangay mo nga na ibaga. Ay nababakait. Kita dyan naman naging inumin big-bigat. Ay nababakait. Dito ka matigyatain. Suko akong bakait. Tiketang trabahon bakait. No, kumagaon. Nya. Awan ti karba nga mga sumuko. Ang kakidag trabaho tani awan ti bagas tayon. Suko. Nay, ang pangay tagalala ka mo ti marunggayin nga di kay pakpakadan. Ay, awang kayo gamin ni tatay antay, iso nga nag-alaalatan Ampay, marunggay lang, madi kay makamula. Ay, nakulong nga gamin ti sa nga pulong nga tawid antay, iso nga hangko na sangsango ti, nagmulmulay ti marunggay. Ay, kasjayin niya ya ti kasom. Ay, nakapatayak antay, iti karuba nga, naimog iti marunggay. Aya, nangalak ako matibunong nga tapukano mo. Ay, kasi antay? Woy, natunta ka lago maka. Ay, thank you antay Ang sige gardan sa agalaak. Ay na, apo data ka lang magayam ba kahit tapos ka pala birbirukan. Nya ti aramidan di dyan tinay di pros nga manok di dyan. Ay, naapo lakay. Sentido ko mon. Tara nam Tara nam lakay. Tara nam. Tamagan na pa ilang. Nga pa papanam. Ki, mapanak di palinggi ba kahit mapanak gumatang ti pangpakan di dyan ti manok. Tadi ba kung naman nga tara na ke? Anya. Ay, naapo lakay. Gatangan pa'y atitale. Ay, kasapulan pa nga gitangan ti talay? Mano nga mitraw? Anya.